Kining akong kahasol, pagtugkad lang sa kapagtotoo. Kada bang superstitious belief. Nga kana ko nung lawom og tingkoy daw. Mo na akong pangayuan ninyog mga unahuna og tinuod ba ni? Mao mo yung mga pangitabo bahin sa kadao ni akong asawa. Maayo! Maayo! Tiya Pikta! Ayo! Oo! Tiya! ni? Sabay toyo ni mo, ha? Kisugo ko ni Mama Tiya nga papangayoon og suka kay nahutdan mig suka kay nag-un-un man si Mama. Na, nahurot na, oy. Wala may suka dyan eh. Ay, sabay way suka, Pikta. Nga usap pa man nakabaril ng suka na to. Oh. Atagin na pagkumangko ni mo. Baya ka, Pikong, oy. Para suka di ka makahatag, ha? Oy, Jenny, papalitan ng suka sa mama ni mo, ha? Sa ilang yol merchandise. Magsandig na mo si pangayo na. Hatagi lang na, Pikta. Ang kadao lang gini mo. Gamay ra ko ng butanga, God. Pero anaro ni mo hatag, Pikong. Mag-anad sa nagpangayo. Sige lang. Pilar ko'y kantidad na suka. Dali, oy. Kitsinganan eh. Jenny, Oh, Jenny, Jenny. Tiyo. Hala, pagkuha lang dire, Ay, Jenny. salamat Tiyo ha. Mm. Kana unsa nang suka Tiyo? Pahakurat ba? Dili, haik, ging. Kuyawan yapon kas kaslo man eh. La, kuha lang dire, kuha. Ay, salamat Tiyo Pikong. Hala, kadiyot sa ha. oh, unsa man na, ha? Unsa man ang gamay ng papel kay mo gibasa, ha? Ni apaday laing pangayoon si Mama Tiya. Unsa naman sad, ha, Jenny? Ni asa di ay sa listahan Tiya, mangayo si Mama og gamayng asin. Hasta asin, di gid mong kapalit. Wa makoy sensiyo si Mama Tiya, mong mangayo lang minimo og asin. Hastilan, uy, Ay. hastilan. Oy, Pikta, hatagi lang na, hata. Gamay ra biyan na butanga, oy. It's better to give than to receive, ha? Hatagi lang na. Imo bitaw ng igsuon. Ay da, magsalig lang sad na sila, uy. Oy, Jenny. La, pagkuha lang dagasin. Naas may hungot. La, pagkuha lang. Ay, constay Tiyo. Oh. Nasa gitugon si Mama. Kanang, nabako ni mo itanong mga tangad. Ha? Tangad man ka. Naas loyo. Patirghana na, oy. Hiya lang ko na si Iringon. Mangayo sa day si Mama og tangad kay kanang kinasun manggod ang among sudan butangan Ah. man niyag tangad. Ala, ibot lang dito, day Jenny. Ibot lang. Kung gamay lang ng tangod na to, ipaibot pa gina nimo. Sige na lang tiya, oy, ayaw na lang ng tangad. Kuan na lang, niagilista si Mama nga mangayo sad siya. Sama na, day Jenny. Tiyo, basa ra, tiyo. Maglisod kog basa, oy. Oh, kana mangayo sad si Mama anak. Kana tiyo, basa ra na, tiyo. Yun na pa. Uy, uling. Oh, mao day na tiyo, mangayo sad si Mama og uling. Hoy, Jenny. Unsa man taon na sa mama, di mo ha? Usa, factory mig ulin din sa bahay, ha? Ay, hatagin lang na, Pikta, eh. Nakakita tingali na nga na kay gistak nga sinakong ulin dia silong. Atagi lang na ikaw magdinaw kaghapon da. Madam ko na sa impierno ang uling god. Usa imperno, ha? Usa imperno? Usa magdoon nimo na ako. May imperno akong kalag. Ang kuana. Unsa ni daw ka man kayo panghatag. Naibaw ka ba sa kawit sa charismatic ning kantahan, charismatic? Unsa man kanta happy kong, ha? Kanang if you give to the Lord will give you more, ha? If you give to the Lord will give you more. Oh, ang gamay nimong ihatag, bubalik ra na nimo. Pero dinaghan na. Kasabot ka ba, Pikta? Nahala. O sige. Hatagi na sa tanan niyang gipangayo, Pikong. Sabi ni mga tawhana, nagsalig lang sa pangayo. Nadali inday, Ginny. Besod lang na nimo, be. Nya, unsa naman day Ginny? Wa na kay pangayong lain, ha? Wa na tiyo, salamat kaayo tiyo ha. Sige, okay ra. Hoy, Jenny. Tiya, Ingna niya sa mama ni mo, ha? Nga ayaw mo pagsalig sa pangayo. Baya mo, oy. Paningkamot sad mo iniyo, oy. o tiya. Sige day Ginny. Wa kan man kay pangayoon. Hala, Yunas, kang limutan ako ni apa di ay tiya. Kipanugon kid ni Mama nako. Unsa naman sad na, ha, Jenny? Nagtugon dayto si Mama nako. O wa ba ko numoy kanang gamit kanang wala na ba ko no kay gamit nga stocking kay iyang pangayoon. Unsa? Stocking na sad? Asa magkog stocking, ha? Astila, biyan mo Pikta. Nakamay na nga stocking awan mo gamita. No? Naihatag lang na sa mga igsoon. Usa, hatag og taon?
Unsa na nimo, ha? Ihatag ko na sa tulisan para gamito nilang bonnet. Ay, hata lang na, oy. Kadaw lang gid mo da. Kadiyot lang day, ha? Kuhaon na nako, ha? Salamat kaayo ha, tiyo. Pabuta lang. Buotan na kit ni tiyo, Manggihatagon gid kaayo. Malangit gyud ang iyang kalag. Ay pamulapik diha. Malangit karon. Na, tiyo! Jejine! Tiyo! Naro! Bago pa ni stocking, ha? Bago pa ni. Salamat kayo, tiyo. Ato na ko, tiyo. Tiya, ha? Hala, sige na lakaw na. Oy, kitigalig mahurot ang talang mga butang na kong pangayo ni mo. Hostilon! Tiyo, ari na ko, tiyo. Sige, day. Salamat kaayo, ha, tiya, ha? Ari sige. sa ko. Makalagot. Makalagot! Hilom di apikta, oy. Kadaw lang gid din. Unsa ka ba? May nalang kay, kuan, kay sakitay, hatakan. Kay sa, kuan, kitay, kuan, pangayuan. Hala, buang na, uy. Nay, magkala na may nakalimtan. Limot ko. May balik ka man, day, Ginny. Unsa may nalimtan nimo, ha? Kuan, day, tiya. Nanugod dito si mama nako. Nga kundo na ko na sobrang nga PO, tiya. Iya untang pangayoon. Unsa? B.O. Pangayoon? Wa siya maliwa, ha? Ay, still lang bitaw nimo pikta ka. Naunsa ka man day na ka man day dagang PO nga pamagamit. Day hatag na si mo igsuon. Hilom na ko, hoy! Hatag gitaon! Laliman ka ba bayan, anak? Sige na, ihatala na. Wa kay sobra tiya nga PO, tiya. Hoy, Jenny. Tiya. Gisapot na ba ako, ha? Gisapot ako! Eh, na dito sa mama ni mo, nga kung mahimo, anhin na lang mo puyos, bay! Siging pangayo, wa na ko ikahatag! Anhin na lang mo puyos, bay! Kay wa na ko ikahatag! Sigaan man to siyang matawi. Sultihan lang nako si mama, tiya. Hala, kalimot pag ko. Naadet to gitugon si mama. Dako kuno kay sobrang nga pulbos bisag burak lang. Iyaw tang pangayoon. Way, burak! Chobog na di! Chubong wayari na, tiya. Gisapot ako, ha? Grabe na gina kong sapot! Magkalagkat! Grabe gini ka daw akong asawa. Bisag wa nay gamit sa bahay, di gini panghatag. Unya diya sa kabuntag sa iyo ana, ang among silingan nga si Makoy, diya sa bahay, nangayog dahos kamunggay. May pikong! Away! Utang diya, oy! May Makoy, unsa may ato nimo? Sayo ka man kayo, ha? Ako, albay, nag-utang mo kusbay. Kaya di ako sobrang tinapana na itong usang miaging adlaw, gon. Iutanan lang nako. Nya, unsa may problema bay? Daghan man yung kamunggay din nga tanom. Ngayon, unta ko palaklas kamunggay. Mga kalwa diya. Kuha lang na bay. Bisag punuan pa dago ron, kandaga kamunggay diya. Kuha lang Salamat kay Baya, salamat kayo. Unsa ni Pikaw, ha? Si Bay Makoy, mga igdahos kamunggay. Dili na ipanghatag, Pikong. Ibaligya na. Kuhan, oy, pikta na unsa kagot. Hasta dahos kamunggay, idaw pag yun mo, ha? Na may daghan? Uy, unsa? Uy, gilaliman ka nagtanom, ana, ha, Pikong? Sagdi lang bay, okay ra bay. Di lang to na ko matagal kamunggay ang akong utan, okay ra. Naapay laing dahon nga masagol sa otan, Makoy. Ihatag na nako. Unsa man day pikta? Kana lang dahos kipi-kipi. Isagol man as pariring, kana na lang. Lumbay to, lumbay to, sambag pikta, dito kipi. Basta! Dili na ko ipanghatag ang dahos kamunggay. For sale na! Ay, kadaog yun. Pagkadaog yun. Og aron gyud nako masuwayan og daw pagining asawa nako. Doon ako ibabayang kasabot o sa ka GRO. Gibayran ako. Magdrama lami. Mo nga day adlaw nga gikan ming nagaluhalo og sa kong asawa. Tanda ay Pikong, mamauli na ta. Umana ka nagkagaluhalo. Human na, ha? Yun na para good piktang murag. Murag ka magisapot. Gisapot kid ko. Peh! Pero nga naman ha? Nay, kanang babae nga nasa atbang, nagsigig tutok ni mo. GRO na! Daw kung kailan ng bayhana oy. Sige na ba og tutok ni mo, Pikong? Sagdi lang na siya pikta. Ay pansin na. Tana ay, mamauli na ta. Hello, ma'am. Oh, nga no? Gwapo kay imong bana, oy.
Onya gwapo, ha? Unsa man? Ako na ng bana ni mo, Bi. Unsa ka diha? Ako na ng bana ni mo, Bi. Oy, day. Bisag pihingnig o ang bana nako. Wa sagid ko mawili ning bana nako, ha? Wa ko mawili. Hala, sige, day. Imo na ning bana nako. Ihatag ko na din nimo. Dadaas inyo. Ay daw, nakubag daw. Di man di. Ihatag man di ko. Hala na, Pikong! Tulion tarong ka! Tanan ni, oy. Ay. Naobserbahan yun na kung unsa ni kadaw ang akong asawa. Kanang naay masunugan, di yun mahatag sa mga used clothing. Kung naay mamatyan sa mundapit, gabay ra kay limos. Pero dako kay kaon, maong giutong ko na lang ang tanan. Day adlaw ni ana nga gikan ang akong asawa sa parlor sa Alice Beauty Ways Tabunok, nagpakorte ni siyang buhok. Usahay, magadamgo ako, nga ikaw ug ako, nagkahigog maay. Ay, pigta, katakanta man. Oh, Kurumang nakahikap og itis baboy, ha? wa ka ba'y nakitang kausaban ako, Pikong? Yun na. Nagpakurti ka si mong buhok. Nagpaputol ka. Namubo na ka ng buhok ni Musluyo, oh. Mao di kitawag og pudol. Pudol. Pinamubo sa luyo ba? Tara mo sila, tara wa, mo talikod ko, ha? Ni, Anya, Uy! kita ka? Ha? Hala ka, pigta, bantugra. Bantugra. Unsay bantugra, Pikong, ha? Unsay bantugra? Mo ding daw kay ka, kilawom ka man di kay tingkoy. Usa? Unsay lawag tingkoy, ha, Pikong? Mo gina ko ni bawan, pigta. Nga basta lawom og tingkoy, daw gina. Na mo na ikaw. Unsa? Mo di ay. Mo ding daw kay ka. Kay lawom ka man di kay tingkoy. Lawom pa estabay sa Lantiago. Mo di ay. Mo di ay. Mao kini karon ang akong pangayuan ninyo og mga hunahuna, mga expert man kamo. Unsa man nagtuhin noon ko nga mga karaan man sa mo mga tao. Mutuo ba kamo nga hasta basta lawom og tingkoy daw? Mutuo ba mo ana? Basta mo na akong gituhuan. Doon na ba mo yung mga paagi nga mapamabaw na ko ang tingkoy sa kong asawa? Di unsa man og kumoy pasultihon? Pikong. Hi, hello! Hello! Tanan Hello, may Black! adlaw. Oh. Sa tanan nga nagpamatik Tanan. na turon may adlaw. May kasamang Jay Badayos. Oo. Das Tabukanal, Pardo. Oo, sa tanang taga-tugas, Pardo. Tugas. Oh. Da sa kinasangan. Kinasangan. Kabulihan. Ako ng mga ako ginadi ng siruyanan kay ato board manong kog baili. Oh. May mga territorial jurisdiction sa una. Mo na diya sa una nga diri mi sa amo popular kay ka kay mga tugas kay Manong Bailey. Manong baili. Kami sindre. Henry Canton. Kumusta naman sa Henry Canton? Oh, namot na pagas barko. Mo na. Og ay sila ni Richie Field ay og ni George Blanco. Sabi na ni Paulo Saruna. Phil. Oh, ni Kagawad Laudi diya sa Phil? bunga. Richie Field. Is that apelido na? Oh, Phil. P-H-I- IBC President ni Sibunga. L? Oh, F-I-E-L. Oh, if? If. Feel. Si Pikong ato sender. Pikong. Pikong. Mutuo ba nota ang pangutanan ni Pikong nga uglawom og tingkoy daw. Ha? Mao man yung asawa. Pirti ka daw sa asawa. Bisag kamunggay di kahatag o iyang igsuon, mga ikasin. Di Dili gyud mo maghatag. Di gyud kahatag. Sa kasin. Oh, nya Grabe. karon yung nga nagpakurtig buhok yung asawa, nagputol, Sa nagpapudol. Kita man ang tingkoy, pirti na law magtingkoy. Oh. Ngayon yun, mao dedeng daw kay kilaw Mao may ba? tingkoy. Tinuod ba gud na po? Mao nang ningutanas Pikong mo to ba tana basta law mo tingkoy daw. Munay sanglitanan board no. Nga kanang law magtingkoy daw. Ambot na kung tinuod ba ka na? No, tinuod ba ka Mao na? tinuma. Bras gud nang nga putik itlog hadlukan ana ba. Mga kuan na lang na mga saying or kanang mga timing ba. sanglitanan no, Oo. sanglitanan. Kanang laom og lubot, Lord. Sighol. Oh. Nga kanang naiawm sa Oh, lapalapa, baba, lakatan, tabian, ngabil. lakawan, oh.
Murdi tali na tinuod. Bord, Matiming lang sad. Matiming lang sa Oo. tingali. Og balitan aron mo mabaw-mabaw ang tingkoy, bunuhi lang. Oh, kuan lang. Sakto kinatambak ni Wati Fred. Lauman, di ba? Oh, para mo lang yung tanas ang nabay pamabaw sa tingkoy. Oh, abuno lagi, abuno. Bulwag palpo. Man, Bita, dili, lisod ay. sa napiko. Yeah, doon na tingali sa ilawom nga daw, pero kuan lang, nasa mabaw nga daw. Kuan lang, kaya ma-timingan. Ma-timing lang ni Ma-timingan, asawa ni pero mo. ayaw na basihi nga, kung lawom og tingkoy daw nalagyod. Oo. Ang uban ana board, moingon nga, kanang tunggoy-tunggoy sa atong buhok, nga Oo. kanong talinis, kuno laki kuno. Oo. Laki kuno ang sunod manghod, doon na sa inana, di ba? Pikot og totoy, ma'am. Babae ko naman sunod. Mao ba? Oh, basta lalaki, pikot og totoy, babae. Mao ba? Mana daghang kay mga sanglitanan ba nga matiming usahay dili matinoon. Pero sagdin lang. Og ba mo gini kini asawan mo nga daw. Bisag Daw, wa pa gina ni tingkoy. Daw. Bisag wa pay tingkoy tinuod. Bisag wa pay tingkoy tinuod. Kung daw gyud, no? Diso lang. Ito sa kwan. Ngato sa baga. Sige, piko nga na lang ha. Og salamat sa pudangan tutong tulamanon. Kore ko ang paso, tiyo. Subscribe to Dramaturgo.